morning sa atong tanan mga idol. Laing adlaw na sab karon sa atong pag-vlog na sa atong trabaho. Unta na to sa kanunay nga mayong panglawas para trabaho na to mga obligasyon. Pinay kong gibidyohan mga idol, mga black bag ni nga ning dagsa. Pertin daghana na namilit sa bungbong. Uning hasol kay ni nga silhigon ako. Ibo campsite diri sa gitrabuhan idol. Muro na black bag. Ang dugay jud ko na human og paniligan ning mga black bag ani. Yung pinang black bag mga idol, sign daw ni nga ting init. Mo manggawas na sila ting init daw, pero sige pa man pag ulan diri sa moa. Pero ting naghanay gani yung idol. Na lukop ang area. Pag humanag og panilig sa mga black bag mga idol, ako na pong gitiwas ni og pang guna ang sagbot rin sa likod sa kusina mga idol, kay nagasta pa ng sagbot rin di ko mahuman aning trabaho sa pang hagbas idol, kay wapa ko nahuman rin dito sa pikas ng mga area nanubo na pa ng sagbot. Ako lang na siyang gina tuyok-tuyukan antod nga mahina-hinay og human, kay naampoy uban mga trabaho ugma siguro mahinlo na po ko sa CR. Dagan mga trabaho pang uban man anam-anam ra gini. Sunod na pod nga adlaw dito ra pod pikas sa mga likod sa staff house. Nahinayan lang antod mahuman. Shout out sa mga bag-ong subscriber ako da mga idol. Kumusta man tanan? Salamat sa inyo pagsuporta. Sa padayon nga namuda kanunay aron sa ganahan po ko nga mag-vlog perminti, mag-upload kay huwag mga viewers o subscriber o hinay atong channel. Kanunay na mo diha. Salamat kay ko na sa inyo, dako kanang tabang sa channel idol nga ma-monetize ta ug kuha na to ang requirements ni YouTube. Kaya taas-taas kayo ang requirements, 1,000 ka subscriber o 4,000 ka watch hour. Di dali nga makuha kay dako-dako gud nga requirements para makuanta monetize. Salamat ka sa inyong tanan sa inyong suporta. Og niabot na sab ang udto mga idol, udto na pud ta. Ay wasod niya kung bala ng gamay idol, kay wasod ana dala ay nahotdan o nakapangayo ko og paksiw sa kusina mo na kong isudan ulo sa tulingan. Salamat kayo sa naghatag na ko sa ami gi taraan kog sudan. Way kuha atong kanan idol wata katimo gayna. Salamat po ko sa akong asawa kay supportive wife do siya. Naning kamot po siya og subscribe sa uban para mobalos og subscribe po sa mua. Og daghang salamat ana. Human sa panood to idol, pagkalauna nitiwas na po ko og pang guna diri sa likod sa Miss Hall. Ay dako-dako pa ning ganahonan diri mga idol. Pero kadagong muna. Wala ko ni na human kay nimbundak gid ang ulan ani. Baong ugma na pud pohon, basig ako na pud ni siyang iwas diri kaya ugma mag-schedule ko maghinlog CR kay pertin daghanag black bag dito sa may CR mga idol. Mao ta kong hinluan ugma kay nagtapok ang black bag dito perting baho man gud idol og tarugon to nga di mahinluan, maglahinluan gito daan. Ano idol ni ulan na paghapon mang wako ka iwas og kuan dito pangguna. Salamat sa tanan mga idol, antod ugma pohon na pod.